Pag-ampo sa pagtulog or a prayer before sleep, Bisaya o Cebuano version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugmaong Amahan, dili pa kami matulog karong gabhiona. Among ipapasalamat nganha kanimo sa paghatag nimo og kusog, labi na sa akong kapikas sa kinabuhi nga naningkamot nga makahatag og maayong kaugmaon alang sa among mga anak. Salamat usab, Amahan, nga nagmalampuson kami sa pagtuman sa among tagsa-tagsa ka mga responsibilidad, espiritual o kalibutanon man nga mga buhat. Daghan kaayong salamat sa kanunay imo kaming giubanan ug sa mga balaang mga giya pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Daghan usab nga salamat, Amahan, sa imong paghigugma kanamo ug sa paghatag kanunay kanamo sa imong panalangin. Amo gayud nga nabatsyagan ang imong gugma kay bisan sa among mga kalisdanan, mas nakita namo nga ikaw anaa gayud nagauban kanamo sa amoang panaw. Lord, dili namo mahimo ang tanan kun wala ang imong panabang. Dili namo makaya, Lord, kun wala ka sa among kinabuhi, tungod kay ikaw man ang among Dios, ang tinubdan sa tanan, ang naghimo sa langit ug sa yuta. Ginoo, kanunay unta namo hinumduman ang imong mga kaayo ug ang imong gugma nga walay paglubad, ilabi na sa panahon sa among kalisdanan, sa among kalibog ug sa mga pagsulay. Kung mahisukamod man kami sa kasalanan, manghinaot nga imo kaming dawaton pagbalik uban sa among mahinulsulon nga kasing-kasing. Kini, Lord, amo kining gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoong Heso Kristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.